Sa padang pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa Dakbayan sa Talisay, kawani sa City Tuda, padayon usab nga mihimo og mga random checkpoints sa mga pampublikong sakyanan. Ang report ni Marie Dumabok. Sa labing uwahing natala sa Talisay City Health, nadugangan og duha ang kaso sa syudad. Hinuon unom na usab sa mga kaso ang nangaayo. Nunot niini ana-ana sa 71 ang mga aktibo nga kaso sa COVID-19 sa Dakbayan sa Talisay. Samtang ang City of Talisay Traffic Operations Development Authority muhimo na usab sa ilang random checkpoints sa mga pampublikong sakyanan. Ilang sutaon kung nasunod ba ang mga health protocol sama sa pagsulob gyud og face mask ug face shield ug ang pagsunod sa social distancing. Lakip sa Susihon ang mga tricycle ug e-bike. Nitong miaging gabi, diha jud mi na intercept nga usa ka tricycle nga nagpasakay og duha ka tawo diha sa tubangan. Unya matud pa sa driver nga uyab kuno pero bisan pa og uyab tungod kay wa man sila mag-ipon sa sud mismo sa usa ka balay. Dili na mo una i-release ang maong unit hangtod nga di una himuon ang usa ka lecture ug ngano nga atong gihinguskan ang maong kampanya. Makatabang usab kanila sa mga sudlunon nga dapit ang mga bag-uhay lang nga girenyo nga mga deputized agents sa kabarangayan. 128 ka mga barangay opisyal ug tanod gikan sa 20 ka mga barangay ang na-renew. Kining atong mga e-bike naamo ni sila sagad nagdagan sa mga remote ka mga barangays, wala dinhi sa ato ang main streets. So moauhag mi sa atong mga deputized nga mga barangay tanod so barangay officials nga mo tabang sila sa pagbantay anang mga na dili mo follow og social distancing. Samtang ang Talisay City Police Station subsubusab sa ilang pagpahinumdum og pagpanakop niadto mga malapason sa curfew ug wa gyud magsunod sa health protocol. Karon lang nga weekend, laing 65 ka mga violators ang nadakpan. Uban ni Cleofer Lumayag. Ako si Marie Dumabok. Balitang Bisdak.